Apan sa pagtuo, dawaton ko ang kaayuhan sa balatian. Milagruso o gamhanan ka na Diyos, ikaw ang kagahapon, narunog sa walay katapusan. Nga nagpamuhat sa among taliwanag. O Diyos, ikaw mabungahong kabuntagon mga igsoon ning balik na taog live. Salamat sa Ginoo sa bagong higayon. Praise God. So ako sa ni-share, igsoon kamo sa share na ninyo. So nahuman ako share, igsoon kamo na sa no. So pasensya na mga igsoon ning aging mga adlaw. Wala ta ka live kay giubo-ubo sad ko no. Tungod aning panahon ba nga init kayo. Yun ay mga times nga mga panahon nga nagbiyahe ko layo nya. Di kalikayan nga init-init jud, init no. Musulod ang mga kainit ba nya. Tao ra ba so usahay na ay di kalikayan nga mga kakulian no. Pero salamat sa Ginoo kay karon gitagaan ta nila niya higayon nga mag-live na pud balik no. Kunya okay na ko. Bisan gahapon init kayo ang biyahe pero akong gipanid-an akong tingog wa man naapektuhan uban sa grasya sa Ginoo. No? So again, pasensya na mo mga igsoon nga more 4 days or 3 days. Wa ko ka live igsoon tungod kay aside nga busy para sa bulaton sa Ginoo na ay mga kakulian unya kani pud ako ang tingog ba nga maora man ipuhunan na to inig sangyaw pulong sa Ginoo. Medyo giubo ko dungan mis kong anak yung panahon nga init kay pero okay na mga igsoon. Salamat sa Ginoo. Pero mao lagi na akong ibalik-balik ninyo wa man ta ka live igsoon ni aging mga previous days but namo kanunay sa akong prayer. Amen. Mga OFW, kamo tanan. Namo sa prayer. So dili ta mag shout out kay daghan ron kay or mag kay alas 11 magkuha na po ko kong anak na milakaw. Busy lagi niya. Later this afternoon work na magtrabaho ning balay. Una nga busy. Pero naningkamot ko igsoon nga makahatag og higayon ninyo paras kay mayaan sa Ginoo. Amen. Kumusta? Ako kanunay nagaampo nga naamos mayong panglawas, mayong kahimtang puno sa pabor sa Ginoo, labaw sa tanan, duol sa Ginoo, uhaw sa presensya sa Ginoo kanunay. So, akong gi-shoutout ng mga OFW, thank you so much. Daghan kayo nag-message na ko, pasensya na nga dili ko ka-reply mga OFW, nga nagpasalamat muna ako tungod kay sa inyong sitwasyon karon nga usay lisod mo makasimba kaning ang live na to inyong gi-replay daw magsige mo tan-aw nga na bitaw. So salamat sa kay igsoon nga ako sa gihimo ra man kong instrumento ni Lord no. So himaya sa Ginoo ng tanan no. Shout out mga OFW, mga seaman, mga naka-permanent resident na diya sa lain-lain kanasuran. Shout out sa mga piniriso nga mga duol sa kundugan, mga inmates no, mga jail officer, mga warden, mga higala na to sa Armed Forces of the Philippines, mga kahigalahan na to nga nasa kabumbiruhan, mga nasa fire, and mga security guard diha, shout out, and of course mga kapulisan. Okay? Nga daghang mga kapulisan, mga duol sa dughan, tanan mga amigo nako, mga hepe nga mga amigo nako, Camp Osmeña, Cebu, shout out, Tagbilaran City, Barracks, tanan nga mga kapulisan, Luzon, Visayas, and Mindanao, mga PCR, no? Mga PNP Life Coaches, maayong pagpaminaw, maayong pagtanaw ug mabungahong adlaw kanatong tanan. Praise God. And this time we have 85 viewers and naabot na ta sa
147,000 followers of mabungahong Kristohanon. Nagsaka ta igsoon himaya sa Ginoo. Bisan naay di ganahan na to. Naay mubas na to, but majority daghan kay na panalangina na bless na to. Wa man ta nagsangyaw og relihiyon, kung dili ang usa ka relasyon nga makapahatag na to pinudanay kabaguhan nga mao ang pakigrelasyon sa atong magbubuhat nga si Jesus Christ. Amen. So, watching you, Pastor Dumaguete City from branch operation of Cordial Security Agency. Thank you, Brother Luwim Cornado. God bless, brother. Okay? Dungog, gimaya lang lamang sa itong buhay nga Diyos. Amen. And shout out sa muang gwapo, ambungan, nga worship leader, nga naaron sa Cebu. Na Cebu to, no? Anami diha, karong kuhan na ito. Huibis, Birnes, Sabado, buntag, mi uli. Okay? So, shout out diha, no? Pag-amping diha. Guard your heart. Okay? So, since nagdali tayo igsoon, this time na natay 97 viewers, pero mag-abot lang sa uban, no? 99 and counting. Let's pray. Let's welcome the presence of the Lord. Atong i-welcome, invite si Lord sa atong pagabuhaton karon, knowing that kabalo na mo, without Him, we are nothing. And as always, ako na ning gibalik-balik ninyo igsoon nga dili nato matugkad mas mapalawman makuha ang tinuod nga interpretasyon sa balaang kasulatan gamit sa atong kaugalingong kaalam or tawhanon or kalibutanong kaalam. So that is why every time nga mamalandong tas pulong sige nato yung i-welcome una yung presensya, ang Holy Spirit for our guidance, no? Aron tagaan ta niya og kaalam nga langit nun, aron atong mas mapalawman ang gustong ipaabot sa Ginoo kanato nining taknaa sa kabuntagon. Sister Concepcion Castino Kobashi nga nakaari diri, di ba? Ikaw to, sister, from Duero or Dimiao ba to? Imbalik na kang Japan? No? So, let's pray. Let's welcome the presence of the Lord. Father in heaven, thank you so much, Lord, for another opportunity that you have given to us. Despite of our busy days, busy schedule, and responsibilities every day, but still, you give us another great privilege right now to meditate your word, aron among paminawon, pamation, hisgutan ni mong balaang pulong. But before that, Lord God, nakita ni mo ang tanan na mo. Unas tanan, Lord God, susiya mong kasing-kasing. Kung naman kay makitaan mga butang, wa ka nalipay, wa ka nahimaya. Mga butang nga nagtuumig, okay ra ka, pero wa ka nahimaya, Lord God. Mga butang nga nagtuumi o nalipay ka apan, kamira ang nalipay apan ikaw wala. So Lord, pasaylo amin. Hinlui mi, tuguti mong balaang dugo, magalimpyo ka na mo karon, Lord, and make us worthy and deserving. And I pray, Lord God, imong andamon, among panudlanan nga espirituhanon, aron among masalod ang espirituhanong panalangin nga imong ibubo ka na mo. Lord, panalangin ng viewers karon around the world, Luzon, Visayas, and Mindanao. Kutob sa makadungog, makakita, makatanaw ani. Ipabati imong gahom. Ipabati imong presensya, ang hikap nimo, Ginoo. Ang lihok sa Espiritu Santo imong ipabati, imong dihog. And I pray, Lord God, kasing-kasing madinawaton, mapainobsanon, willing musunod nimo. Kaalam nga langit nun, Ginoo, among gipangayo sa bugkalinaw sa mungunahon na og pagbati. Wala laing masentro, ma-focus karong kabuntagon, ikaw lamang. Wala mi giisa nga relihiyon, tao, pundok, simbahan. Ikaw lamang among gipataas, Lord God. Jesus Christ, the King of Kings and Lord of Lords. Again, Lord God, mamuhat kas tanang nagtanaw or magtanaw karon bisan pa man sa mag-replay, Ginoo, i-bless. Panalangini ang tanan, Ginoo, karong kabuntagon. Ang nabiling panahon na mong itugyan kanimo, Holy Spirit, this is your moment. Let your will be done. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Hallelujah. This time we have 131 viewers, 30 plus. Brad, Pastor, pa-shout out me sa ako ang family diri sa Santa Rosa, Laguna. Panalangini mi, Brad, para sa among safety. Okay. Adlaw-adlaw, salamat from Brother Clint Bertudaso. Ako kang picturean, Brad. Appeal di ka personal prayer now. Okay. Ano, di ta kalimot ba? Okay? So again, dili sa nako ibasahon ng inyong mga kuano kay nagdali sa ko igsuon kay after ani
nami appointment lagi po nami kuanon ba tuon kwaon sa akong asawa. Mong anak amo sa kwaon. So mag-start na ta. Anyway, thank you no sa mga subscribers, mga followers, mga new followers, welcome kay mo ani no. This is for the glory of God. Walay na isa ani nga tao ato aning tanan. Kung gusto ba ko masikat igsoon, gibutang na nako kung ani nga page, no? And then wala tay relihiyon nga gipataas, naidaghang mangutana nako unsa ako ang relihiyon, di na ko tubagon, no? And salamat kayo sa mga nag-subscribe sa atong YouTube channel natay, bag-o nga YouTube channel. I believe ang uban wala pa kay balo, pero tungod sa request sa kadaghanan nga maghimo taw YouTube channel tungod kay para daw mas madali nila makit-an atong mga live o mga videos igsoon niya, masunod daw nila niya, ma-save, dali ra sa i-download. So naghimo gid ko igsoon, nagpatabang ko kay di man ko kamao ani, no? So mao na nata YouTube channel inyong makita sa caption ani na i-link diha. Pwede rin ninyo i-click o niya i-subscribe ninyo kay free na sila. Free na siya, I mean, no? So salamat kay mga igsoon o kaning tanan paras kay mayaan sa Ginoo ni. Ako ning gibalik-balik igsoon, daghan mo bas nako. Kanas pastor nang warta. Kita ba mo nagbutang kog GCash dire? Kita ba mo nagbutang mo bank account dire? O kita ba kog nangayo kog star ninyo? I mean, kita ba mo nga nangayo kog stars? Wala. O ako ning gibalik-balik igsoon. Dili basta-basta mo gamit si Lord effectively kung ang atong motibo is money, kwarta, ministry, no? Down ta na, ibagsak tas Ginoo na, pero kabantay ta, igsoon, kabantay mo, nag-anam, tagabante, taliwala sa mga bashers, nga naman, gibless ni Lord atong gibuhat, kabalo man siya, kabalo siya nga atong purpose ani nga page is for salvation, para ang nas kangit-ngit, mahawas, kung madalas kahayag. Amen? So let's proceed. So this time 143 viewers and counting. Ato na lang na silang paabuton. Magpadayon taw niya. Bahala na sila nga mo apas ra igsoon. Ang uban mag-replay busy. Wa sila mag-expect nga mag-live taron kay kalit sa ni igsoon. Di ko kapahibaw kay busy lagi, no? Praise God. So let's start igsoon. Hallelujah. And again, I just want to remind everyone as we start, don't forget to mention your friends and loved ones here in the comment section, and don't forget to type at followers at highlights at everyone para makabantay atong mga higala igsoon. Praise God! So nga to ang topic for this morning is about obedience atong calling ni Lord, and about bitaw anang bitaw ato jung gihimong top priority si Lord. Kung kabalo ta igsoon nga si Lord ato ang gihimong top priority in everything we do, wala tay angay kabalak-an. Again, kung kabaluta nga in everything we do, si Lord atong gikauban. Siya ang atong first priority. Bisita pero naagid siya permente. Din wa tay angay kabalak-an. Kay naay kasiguraduhan ang tanan natong pagabuhaton atong mga panginahanglan tagbuo na niya. Amen. So mao ni igsoon. Let's open our Bible into the book of Matthew chapter 6 verses 31 to 33. Bisaya ni igsoon. According to Jesus Christ, ingon siya sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 31 hangtod sa 33. Una, ingon siya, busa ayaw kamo kabalaka kung asa kamo kanon, imnon o ibisti. Kay ngano man, next line, kining mga butanga mao kini gitinguha kanunay sa mga dili magtotoo. Ang inyong amahan nga tuwa sa langit nasayod nga nagkinahanglan kamo niining mga butanga. Apan labaw tanan paharian ninyo ang Dios ug pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton ug ang ubang mga butang ihatag ra niya kaninyo. Excuse me. Again, Mateo kapitulo 6 bersikulo 31. Busa ayaw kamo kabalaka kun asa kamo kanon, imnon o ibisti. Kining mga butanga maoy gitinguha kanunay sa mga dili magtotoo. Ang inyong amahan nga tuwa sa langit nasayod nga nagkinahanglan kamo niini nining mga butanga. Apan labaw tanan paharian ninyo ang Dios o pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton ug ang ubang mga butang ihatag ra niya kaninyo ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. This morning gi-remind ta ni Jesus sa iyang mensahe sa iyang pulong. Ingon siya, ayaw kamo kabalaka kun asa, okay? Kamo kanon o imnon o ibisti. Di ba? Di pinumduman ta sa Ginoo igsoon, no? Di ta angay mabalaka sa mga anak sa Ginoo
wala sa atong bokabularyo ang mabalaka. Amen? Wala sa atong bokabularyo igsoon nga mag-worry ta, mag-guol ta. Kay watay kapalit og bugas, watay kanon, watay kapalit sudan, watay kabayad sa utang. Kanang mga lain-laing klase-klase nga kabalaka or unsa mga sitwasyon nga may nakapahimong mabalaka ta igsoon, wa nay luna nato. Amen, di ta ngay mabalaka. Pastor, di manggod. Yes, di kalikayan pero ayaw ipenetrate na nga situation mo hinungdan nga mabalaka ta. Watay angay mabalaka igsoon. Amen. Ngano man. Kung naamang gali mabalaka daw, kato ng mga dili magtotoo, kato ng mga walay Ginoo, kato ng mga walay relasyon sa Ginoo, tanawa. Next line, kining mga butanga, kanang mga mabalaka ba? Kanang hilig bitaw kay worry, bitaw nga mauni unsao man ako ni, kinsa mo gasto nako, unsao man ni ibayad sa akong utang, wa na ko mutahan ako ani mauni, ipatawag ko sa kapitan ani. Ngana bitaw, puro kabalaka igsoon, di na makatabang sa imong problema. Kana daw mga butanga igsoon mo ni ingon ni Jesus. Kining mga butanga kanang sige ra kag kabalaka. Maunay gitinguha kanunay sa mga dili magtotoo. Kanang mga way Ginoo, walay hingpit nga relasyon ni Kristo. Walay personal commitment ni Lord. Maunay mga mabalaka. Mauna sila ang hilig og mabalaka pero kita nga mga anak sa Ginoo, kita igsoon nga dunay hingpit nga relasyon ni Kristo. Kita nga mga followers ni Christ. Watay angay nga mabalaka. Di ta angayan mabalaka. Oy, mag-uol wa. Ngano man. Next line. Ang inyong amahan, ang atong amahan, nga atuwa sa langit, nasayod, nga nagkinahanglan kamo, niining mga butanga. In other words, mga igsoon, bisag di pa ta mangayo. No? Bisag di pa nato sultian si Lord nga Judith na nato sa atong utang, bayron nun. Sa atong sakyanan, unsa man diha. No? Nanay nagsigtingil nimo sa card, linding unsa man di araw-araw. No? Nana ang Bombay nagpaduong na nimo igsoon kay paninglo na ka. Kibaw si Lord na ingon ang balaang kasulatan. Ang Ginoo nga atong langitnong amahan nasayod na kaybalo kung unsa ang atong gikinahanglan bisan pa man og dili pa ta mangayo, bisan pa man og dili ta mosulti niya, kaybalo siya nga nagkinahanglan ta ana. He is an all-knowing God. Kabalo siya, bisan sa pinitik sa atong kasing-kasing, bisan sa atong mga ipanguna-huna, mga igsoon. Ingon bitaw si Jesus, mga igsoon, o ato ning ipaatras nga verse, ingon si Jesus, bisan dili pa mo mangayo, no? Dili pa niyo ibungat sa inyong baba, nakabalo na siya daan kung unsa inyong gusto. Bisan ang atong mga luha igsoon kasabot ang Ginoo, kung unsay gusto natong ipasabot, bisag atong hangyo wa pa nato niya gipaabot, siya nakasabot na daan nga, nakahilak ka tungod ani, kay gipasakitan, kay gidaot, kay gimarites, kawa kay kabayan, mauni mauna. Diba? Kasabot si Lord igsoon. Mao nang ingon siya nga, wa tay angay kabalakan, wa tay angay kaproblemahan igsoon, kay ang tanan natong mga giatubang nga mga struggles, mga battles igsoon, unsa may atong giatubang mga kabugat igsoon, nakita nas Ginoo, og siya ang atong amahan nga di siya makaagwanta nga nagmagulano ng iyang anak. Di ta niya pasagdan. Siyang atong magbalantay, walay makulang ka nato. Amen? 33, dara diri. Dara diri ang kuan igsoon ang Yahweh. Apan labaw tanan, parian ninyo ang Dios og pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton. Ug ang ubang mga butang ihatag ra niya kaninyo. Nay word ni diri mga igsoon nga labaw tanan, parian ninyo ang Diyos, no? Labaw tanan, unas tanan, murag i-prioridad, first priority or top priority na to si Lord igsoon niya. Magkinabuhi ta uyon sa iyang kabubuton. Magkinabuhi ta nga uyon sa iyang kabubuton. It means nga magkinabuhi ta nga nagsubay sa iyang plano. Dili sa atong gusto. Nagsubay ta sa iyang plano kanunay. Amen? Mao na mga igsoon. So, in other words, unahon na to ang iyang gipabuhat na to. Kung gitawag ka sa Ginoo, tubag ka ang tawag sa Ginoo, ayaw pagunya-unya. The moment nga imong gitubag ang tawag sa Ginoo igsoon, it means mga igsoon nga imong giuna ang iyang kabubuton. Unya kung ato daw giuna ang iyang kabubuton, ang sumpay ug ang mga butang nga imong gitinguha igsoon, igadugang ra kanimo. So mao na nga di ta angay mabalaka igsoon, di ta angay mag-uol, di ta angay maproblema kung kabalo ka nga si Lord imong giuna, kung kabalo ka nga nagsubay ka sa kabubuton sa ino, di ka angay maproblema kay ang kanang imong mga problema igsoon kabalo si Lord ana. Siya na bahala mo sulbad, ana. Mao lagi na yung kondisyon. Kana kung nagsubay ta siyang kabubuton.
Nganong daghan kay mga magtotoo? Nganong daghan kay mga Kristohanon igsoon nga na problema, na balaka na uban na depressed nga Kristohano na kay balo na sa kamaturan ngano man kay wala man gud sila nagsubay sa kabubuton sa Ginoo. Once wala na ta nagsubay sa plano sa Ginoo. Once naghimo-himo na tag-atong kaugalingog plano, normal ra, natural ra nang mabalaka ka. Imo-imo ra man guna, kulbaan ka ba? Pero igsoon kung kabalo ka nga nagsubay ka sa kabubuton gyud sa Ginoo, kanang tinud-anay nga kabubuton sa Ginoo igsoon. Walay rason, walay higayon nga mabalaka ka. Walay luna ang kabalaka sa dughan nimo nato kung nagsubay ka sa kabubuton sa Ginoo. Kaya ang tanan nimong mga panginahanglan provided na sa Ginoo. Amen. Usahay lang igsoon, makabati, tagkabalaka, maguol, magpanik ta. Hala, unsay angay na kubuton, huwag ko kay baon ni. Hala, asa na kumudol, asa na kumangutang ni. Ang akong utangan, napakoy utang niya. Mangutang na po ko para ibayad sa kong utang. Naratol ka, nagpanik ka, kay nga naman ang tinuod, wa manggog ka nagsubay sa kabubuton sa Ginoo. Mo nang wala kay confident, mo tubang sa mga problema. Wala kay confident, mo tubang ng mga higanti nga problema. Ang imuha, ang kabalaka. No? Kaya nga naman, once wa ka nagsubay sa kabubuton sa Ginoo mga igsoon, in other words, wa ka nagsubay sa plano sa Ginoo, sa gusto sa Ginoo igsoon, mao na nga ang kabalaka mas mudako sa dughan nimo. Mas mudako siya. Kaya kung wa ka magsubay sa plano sa Ginoo, in other words, ning tipas ka sa kabubuton sa Ginoo. Once mo tipas ka mga igsoon sa plano sa Ginoo, ning disconnect ka na. Once ni-disconnect ka na mga igsoon, dili nimo ma-feel ang security ni Lord. Dili nimo ma-feel ang kamot ni Lord, ang iyahang panabang igsoon sa panahon nga ikaw tabangonon. Kay gabot-buot man ka. Disconnect man ka. Pero kung nagsubay ka sa kabubuton gid sa Ginoo, na connected ka niya na. Once connected ka, imong bation, secure ka. Dagko kay ng problema. Pero kayong dakuan ng utang nako, pero mas dako pa akong Ginoo nga mutabang nako pagsulbad niini. Yes, dako kay niya akong problema karon. Pero dakuan Wa ko kay bawg unsay akong buhaton. Pero mas dako ang akong Ginoo. Kabantay mo nga nakay confidence mo tubang sa bisag unsang kadakong problema. Walay lugar ang kabalaka, wala kasulod ang kabalaka kay wa may doorway, wala may entry point igsoon. Tungod kay kabalo man ka connected ka ni Lord, kabalo man ka nga ang imong gibuhat, nagsubay ka sa kabubuton sa Ginoo. Kabalo man ka igsoon nga ang imong mga plano ug desisyon na align sa kagustuhan ni Lord. O kay balo ka nga once na align imong gi-priority ang calling nimo. Ako na nigabalik-balik mga igsoon, ang blessing na sa imong calling. Once mo response ka sa imong calling. Okay? Naadi ang blessing, naadi ang favor. Pero kung mag-unya-unya ka, motipas ka sa tawag sa Ginoo, mabalaka jud ka. Mao nay maghatag og doorway sa kabalaka, maghatag og entry point sa kabalaka. Ngano man wa man ka nagsubay sa planos Ginoo. Pero once nagsubay ka, maka-feel kag security. Bisag unsa kadako sa mga problema igsoon ang imong unahuna, ning saad si Lord nako nga dili ko niya pasagdan, dili ko niya biyaan. Ming saad ang Ginoo sa Mateo 6:33 kung unahon nako siya. Kung akong unahon ang iyang tawag, kung akong sundon iyang kabubuton, kung akong himong first priority ang pagsunod sa iyang kabubuton, bisan di pa ko mangayo, ihatag ra na ni Lord. Sige ingon dia. Kung atong sundon ang iyang kabubuton, kung siyang atong unahon igsoon, ang tanang mga butang igadugang ra kanato. No, wala siya moingon diha igsoon nga kung atong unahon si Lord, ato siyang sundon, unahon nato ang iyang kabubuton, pwede na mo mangayo sa Ginoo, gihatag niya nimo. Wala siya moingon diha og pwede na mo mangayo nako. Kung dili automatically niingon og ang tanan nga butang igadugang ra. Sa ato pa mga igsoon mosunod ra. Bisan dili pa ta mangayo kay bawo si Lord og unsay atong gusto pangayoon niya, ihatag ra na niya automatically. Once makit-an niya igsoon nga nagsubay ta sa iyang kabubuton, once makit-an niya igsoon nga ang atong giuna ang iyang plano, dili atong plano. Amen. Ingana ra day. No? Wa tay angay jud di ay mabalaka igsoon. Wa tay angay maratol magpanik hala unsa ano? God is in complete control sa atong sitwasyon. Ako rin balikon igsoon usay magpanik ta. Wala kay bago kung sa itong buhaton. Kaya nga naman, in the first place, ming tipas man ka sa tawag sa Ginoo. Amen? In the first place, igsoon, naratol ka, nagpanik ka sa imong problema. Kay, wa man kung ka nagsubay sa plano sa Ginoo. Mautong naay doorway, naay agianan ang espiritus kabalaka. Pero igsoon, kung kay bago ka nga imong giuna ang Ginoo,
Kay bawo ka nga naglakaw ka subay sa kabubuton sa Ginoo. Walay lugar ang kabalaka. Confident man ka matubang. Sige. Di ko pasagdan sa Ginoo. Kinumdo mo sa alagad sa Ginoo igsoon, ako'y basahon diri. Nga ginganlan og si Elias, di ba? Si Elias igsoon paminawa mo. Na ako'y basahon diri sa 1 Mga Hari kapitulo 17 bersikulo 2, story ni Elias igsoon. Unya gingnan sa Ginoo si Elias, pahawa dinhi og lakaw ngadto sa silingan og tago didto sa sapa sa kirit sa silangan sa Jordan. Adto ka didto mag-imnanan sa sapa ug suguon ko ang mga uwak sa pagdala kanimog pagkaon. Busa miadto siya ug gituman niya ang gisulti sa Ginoo. Mipuyo siya sa daplin sa sapa sa kirit. Ang mga uwak nagdala kaniyag pan og sudan buntag og hapon og didto siya mag-imnanan sa sapa. Wala magdugay. Okay, diri na ko to. Aning tayma igsoon. Sa dapit nga naa si Elias igsoon, naa bitay kanang walay ulan bitaw. Mao nang giingnan siya sa Ginoo nga, yes, walay ulan aning mga panahon na. So adto ka tong dapitan na specific place nga gisugo si Elias sa Ginoo, adto ka didto. Nigadto nimo didto bisag wa kay kaila, no, mag-inusara ra ka. Basta adto lang ka didto. Kay ako na bahala pagkanon akong sugoon ang mga uwak nga maghatag nimo pagkaon. Amen. Tanawa igsoon. Tanawa. So si Elias wa na balaka ning tuman ra siya. Si Elias wa kay bawa tong lugar wa pa siya kadto pero iyang giadto kay sugo man sa Ginoo. Pag abot niya tong dapita igsoon, no? Nakainom siya og tubig unya bisag wa siya kaila walay mga tao pero ang uwak gigamit sa Ginoo. Kabanday mo igsoon, ang punto is this. Once natunong ta sa kabubuton sa Ginoo. Once natunong ta sa tawag sa Ginoo. Ang Ginoo mangitag paagi igsoon bisan uwak gigamit niya para mutagbo sa panginahanglan sa alagad sa Ginoo. Amen. Ang Ginoo igsoon, the truth is this, di siya mahutdag pamaagi. Kita maglibog na tawa tay wala ta kay balog unsa itong buhaton pero si Lord dili mahutdag pamaagi. Aron iya hatang i-bless, aron iya hatang tabangan or iya hatang panalanginan. Why tao magamit atong tayma igsoon? Walay silingan. Walay balay. Ang naay available uwak. Kabalo ba mga igsoon nga ang uwak dili na angay mahimong instrumento sa Ginoo. Sa Bible ang uwak dili ipakaon pero gigamit sa Ginoo. In other words, sa panahon sa kalisdanan igsoon, basta natunong lang ka sa tawag sa Ginoo. Sa panahon sa kawaladon, basta natunong lang ka sa tawag sa Ginoo. Ang imong calling wala nimo giset aside. Imuhang gihimong top priority si Lord. Bisan nag-eskwela ka, nagtrabaho, nagnegosyo ka, nagpagamit gyapon ka sa Ginoo. Natunong ka sa tawag sa Ginoo igsoon. Magamit ang Ginoo bisag mga dili Kristohanon, dili magtotoo. Mao nay meaning sa uwak, dili magtotoo, dili unbelievers, dili Kristohanon, walay Ginoo. Pwede gamiton sa Ginoo para tagbuon ang panginahanglan nimo igsoon. Amen. Ang Ginoo may igsoon, He is a miracle working God. Kaya niya himuon ang bisag unsa para lang makasurvive ang mga lagad sa Ginoo, ang mga anak sa Ginoo. Imagine uwak kung ari ni sa ato ang Kristohanong kinabuhi, kaning mga uwak igsoon mao ni ang mga tao nga dili pa magtotoo, walay Ginoo, walay Kristo, unbelievers, but still sila may gigamit gisugo sa Ginoo igsoon para magpakaon sa alagad sa Ginoo nga si Elias. Nya ang gingon pag diri kay mga uwak na daghan ang mga uwak nagdala kaniyag pan og sudan. Giunsa man mao ni ang mga milagro sa probisyon ni Lord. Walay imposible sa Ginoo basta siya mo lihok. Once makita ni Lord igsoon nga natunong ka sa iyang tawag, once makita ni Lord igsoon nga wa ka ning tipas sa gipabuhat sa Ginoo, wa ka nagamagamag imuhang plano, wa ka naghimo-himo og imuhang gusto, wa ka nagdesisyon nga kinaugalingon, tanan nimong desisyon or gihimo sugo gid sa Ginoo, na-align sa kabubuton sa Ginoo, then dili ta niya pasagdan, dili ta niya biyaan. Magamit ang Ginoo og bisag unsa nga mga ways, mga connection igsoon para i-bless ta niya. Igsoon ang Ginoo, si Lord Diyos siya, di siya pare sa tao. Ang tao may lag istorya, ang tao paasa. Pero once musalig ta sa saad niya na ay pag-asa, ang atong sitwasyon nga lisod mahimong sayon. Ang atong sitwasyon nga naglibog ta, imposible na kay masulbad, sayon kaayo og posible na sa Ginoo. Basta lang, mao ni, basta lang, as long as naglakaw ta, subay sa iyang plano, iyang kabubuton, wala tay angay kabalak-an. Kay dili ta niya pasagdan.
tagbuo niya tanan natong panginahanglan, siya nga atong magbalantay, walay makulang kanato igsoon. Iyatang proteksyonan, paboran in everything we do, tanang buhat sa tong kamot panalanginan sa Ginoo. Basta natunong ta sa tawag sa Ginoo. Basta nagsubay ta siyang kabubuton. Basta ato siyang gisentro in everything we do. Sa atong patrabaho igsoon, pag-eskwela, pag-negosyo. Unsa may mga racket na to everyday, no? Para mabuhi ta igsoon, makasurvive ta, maka-income ta. Basta si Lord atong giapil, gisentro anang tanan natong gibuhat. And then tanan natong gibuhat, panalanginan o paboran sa Ginoo. Imagine si Elias, alagad sa Ginoo. Ang gigamit ni Lord mga uwak para mo pakaon niya, maghatod og sudaan. Wow! Ingana si Lord igsoon. Nganong iyaman tong gihimo igsoon tungod kay si Elias natunong sa tawag sa Ginoo. Si Elias iyang giunang sugo sa Ginoo, dili ang iyang kaugalingong plano, iyang kaugalingong gusto. Kung dili unsay instruction ni Lord gituman ni Elias, ang nahitabo talagsaon pinasahi kay bulungang butang. Sayunan ba kag uwak? Saom na uwak nagdaan niyag pagkaon? Mga uwak nagdag sudan para niya? Giatiman si Elias sa uwak. Kaya ang mga uwak gisugo sa Ginoo. Ang mga uwak gihikap sa Ginoo. Mao na mga preacher kung nay nagtan-aw da ayaw no pagbutang-butang magwali mo og GCash. Nay GCash inyong ibutang da bank account sayop. Sayop na ug di ko ana mo kuan igsoon ako wa na ngano man. Ang uwak gihikap rato sa Ginoo para mo tabang sa iyang alagad nga si Elias. Kamusan manundog tang Elias no? Wala siya nagpakiluoy dito, wala yung mga nga kung dili ang Ginoo ra mismo nagamit naghikap sa uwak. Sadly nay uban magbutang-butang dag GCash. No? Ha? No saan niya pabayran nato niya tong pagwali? Sure mo da igsoon no? Si Lord igsoon nakakita sa atong panginahanglan. Unsay giingon sa atong teksto ganina? Bisan dili pa ta mo bungat galis tong gikinahanglan kay bawo siya. Kay bawo siya nga nag-need ta. Ako, how many times, igsoon? How many times ko nakikinanglan akong asawa? Kami, naay gusto, pero wami nangayo, wami nagpadungog-dungog, pero naay mo kalit. Ha? Tinuod na. Daghan, igsoon, daghan. There are so many times. Ako ba, nakadungog dyan mo rin, mga, kung anda, naminaw mo. Grabe, igsoon, ha? Kabalo ba mo, sister? Kabalo ba ka, Brad, nga timely yun siya? Bago pa lang may nag-pray, karong adlaw pa lang mauni na may gusto, pero ikaw ang gigamit sa Ginoo. Kabantay mo na. Dili na kakinahanglan magpadungog-dungog. Pareha sa naitabo ni Elias. Si Elias, mingtuman lang sa gisulti sa Ginoo. Dito ra siya. Sa katong specific place. Right place nga ana siya gisugo sa Ginoo. Ug ang Ginoo na nagbahala, nagprovide sa iyang gikinahanglan. Sa ato pa mga igsoon, kung kay baluta nga natunong ta sa tawag sa Ginoo. Kung kay baluta nga nagsubay ta sa dalan nga gusto ipasubay sa Ginoo, wala tay angay kabalakan. Amin, wala tay angay ka probleman nganong maratol man ta, nganong magpanik ta. Ang Ginoo nasayod sa atong sitwasyon ug sa atong panginahanglan. Siya nay bahala mangitag paagi. Aron niyang tagbuo na atong panginahanglan. Siya nay bahala mangitag paagi igsuon. Aron ang atong mga gidala-dala nga problema naay kasulbaran, naay solusyon ang imong sitwasyon karon igsoon. Amen? So, ang pinaka-the best way or pinaka-Yahweh aning tanan igsoon, Yahweh, the key is musubay lang ta sa kabubuton sa Ginoo. Magsunod ta sa kabubuton sa Ginoo. Ayaw pagbutbuot og imo. Amen? Unahon na to siya. Unsa man yang ipabuhat nimo? Unsay tawag nimo igsoon? To all of the viewers right now, unsay imong calling? Then lakaw sa imong pagkatinuod. Unsa asa ka gitawag sa paggamit diha? Ayaw pagunyaon niya. Kay nadi ang blessing, nadi ang pabor. Naa ang blessing sa imong calling. Kung imong isit aside ang imong calling, Lord, unya ra kay mao ni akong pangan-aw. Mag-struggle jud ka. Pero kung imong priority or top priority or first priority ang imong calling, isabay nimo ba sa imong pangandoy? Aw. Naay pinasahi nga blessing. Ug ang ugma nga hayag nga imong gipangandoy, sigurado nga ihanay na sa Ginoo aron dalhon ka didto igsoon. Amen. Ingana kanindot once matunong ta sa tawag sa Ginoo, once nagsubay ta sa kabubuton sa Ginoo. Igsoon, wala ko kay balo kung unsa inyong kahimtang karon. Wala ko kay balo sa inyong struggle, pero nga kung ikadasig ninyo this morning is just pray and ask God, Lord, unsa akong calling? Unsa man gyud ipabuhat nimo nako? Asa man gyud ang specific area or specific place nga gusto
ka Ginoo nga anha ko diha kay naa man diha igsuon ang blessing. Ang blessing ni Lord, ang favor naa sa specific place, sa saktong dapit, saktong lugar nga diin asa ka gusto sa Ginoo ibutang. Unsay ipabuhat ni Lord nimo, just ask Him. And I believe the Holy Spirit will reveal it. Amen. Kanya og mabati nimo, okay kanidi ay. Okay. Dindiha na nimo masinati ang talagsaon nga pabor, grasya, panalangin kay bulungang butang nga himuon sa Ginoo. Kay once matunong ka sa dapit, matunong ka sa imong calling, dili kalungan sa iyang blessing, magukod-gukod nimo ang grasya, panalangin, pabor. Bisan asa kang dapita, di pa ka mangayo igsuon, magsunod-sunod nimo kay ang atong langitnong Amahan kabalo na daan sa atong gikinahanglan. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you so much for your word this morning. Thank you for your presence. Holy Spirit, thank you so much. Salamat Ginoo sa imong pagdasig namo nining kabuntagon. Nga di mi angay mabalak ka, kundili ang importante, ang among himuon, maglakaw lang mi sa tawag nimo. Among mo response lang mi sa among calling Ginoo. Kay naa diha ang blessing, naa diha ang favor from you, naa diha ang talagsaon or kahibulungang panalangin. Naa diha ang breakthrough, naa diha ang milagro Ginoo sa pagsunod sa tawag nimo. Lord, I pray to all of the viewers right now who are watching this time ug sa ang mag-replay ani unya Ginoo. Lord, unsa man ilang calling Ginoo. Tagay sila kaisog nga mulakang nini, mulakaw mo forward Ginoo. Tagay sila kaalam nga langit nung dihugi sila Ginoo. Kuha ang mga pagduha-duha Ginoo. In Jesus name. And I pray Lord God nga katong uban nga wala pa kibaw sa ilang tawag Lord God. Imong i-introduce, imong ipadayag kanila kung asa silang dapita Ginoo kay naa diha ang blessing Ginoo. And if ever right now Lord God na nagtan-aw nga ningtipas siya or ningtipas sila sa tawag nimo, tabangi Ginoo nga mabalik Ginoo sa specific place or saktong dalan kung asa nimo sila gipasubay Ginoo kay naa diha ang blessing. Lord, sayang among pagpaningkamot, among effort kung wa mi matunong sa imong tawag. Pero once matunong mi sa imong tawag, sigurado ang hayag nga ugma among matagamtaman. Sigurado Ginoo nga tanan namong panginahanglan i-provide nimo. Dili mi nimo pasagdan ug dili mi nimo biyaan once matunong mi sa imuhang calling Ginoo. Sa specific place Ginoo. Once mutuman mi, musubay mi sa imong kabubuton. Again Lord God, tabangi ming tanan Ginoo. To all of the viewers right now nga musubay gid mi sa imong kabubuton, dili sa among kaugalingong kabubuton kung dili sa imong kabubuton kay naa diha ang pabor, naa diha ang panalangin, naa diha ang kahibulungang butang mga milagro Ginoo. Hallelujah. Again, I pray Lord God to all of the viewers, I bless sila. Unsa man ilang giatubang karon nga mga problema, kabug-at ilang mga struggle karon, na may mga na-depress karon Lord God, Lord ayuha Ginoo. Ipabati ang paglaom sa ilang kasing-kasing Ginoo. Nga samtang napami kinabuhi naa gyud nay paglaom Ginoo. Kay kung wala pa mi paglaom, wala na unta mi gipamata nimo karong adlaw. But you allows us to wake up this morning uban sa paglaom Ginoo. Nga naay pag-asa Ginoo ang among sitwasyon bisag lisod kaayo as long as mosalig mi nimo. Again Lord God, nasayod ka sa matag kahimtang sa tanan nga mga viewers karon nga nagtan-aw Ginoo. So Lord, mulihok ka, mamuhat ka Ginoo sa area nga need kayo kanila nining taknaa Ginoo. Imong palihokon, imong milagrosong kamot sa ilang sitwasyon karon Ginoo. Pangitaig solusyon, kasulbaran ang ilang problema Lord God. In Jesus name. Lord, salamat. We claim your promise in Jeremiah 33:3. Ingon ka kung tawgon kanamo, mutubag ka kanamo. Inya magpakita kag mga dagkong butang, mga kahibulungang butang nga wala pa namo nasinati. So Lord God, we claim it in Jesus name. Kay ikaw nga nagsulti Dios ka dili ka tao, sa imuhang pulong na ipaglaom. Lord God, and right now I pray, we claim the victory. Among giangkon, dawaton ang kadaugan, dawaton among kaluwasan sa among tibuok pamilya, kaliwat, kadugo, banay. Dawaton among kaayuhan sa among balatian sa physical and emotional. Dawaton among financial breakthrough, dawaton among promotion, dawaton among Ginoo ang mga opportunity Ginoo sa mga bag-ong trabaho Ginoo. Dawaton namong kagawasan gikan sa gapos sa lain-laing addiction nga wa ka malipay. Dawaton namong milagro gikan kanimo. Himoa lamang ming takos ug angayan ining tanan. Mao kini ang among pag-ampo Amahan, amo kini gipangayo ug gipasalamatan pinagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Jesus. Nga mao among bugtong agalon.
personal Lord and Savior. Amen and amen. Mabungahong kabuntagon mga igsoon. Praise God. So that's all for this morning, igsoon. Kita na punta sa sunod nga higayon kung bakante ko. Di lang ko mo promise, pero ang akong gisaan ninyo is, basta makalugar ko. Kay bawon na mo, kay mag-live ta. Kung di gali ko ka-live, busy ko na. Amen? And again, igsoon, this time akong ibalik ang tanang dungog ug himaya sa tumbuhi nga Dios. Siya lamang ang gipataas ug giisa. And I just want to remind everyone nga sa atoa ding caption na ninay link sa atong YouTube channel, no? Gusto mo nga masunod ang atong mga live preaching, ang mga videos na to, kay ang uban ingon nga ila daw ipablutot aron magdali nila makitaan ba. So naa dira mga igsoon sa caption ani nga live ang link niya, i-click ninyo, pwede ra mo subscribe aron ma-notified bitaw mo or updated mo sa mga new videos nga ako ang i-upload igsoon. Again, thank you so much sa mga subscribers, followers, tanan mga viewers, new followers, welcome kay mo dire. Before na ako ni siya i-end putlon igsoon, ako mong gi-remind nga please invite your friends to follow our page. Amen. Para ma-bless sila, para mapanalanginan sila igsoon. Kabalo na bayata. Daghan kay mga talagsaong testimony nga nahitabo tungod ani nga page igsoon. Praise God. So again, that's all for this morning. Himaya og dungog akong ibalik sa Ginoo. Ug ang kanunay na kung ibilin ninyo igsoon is ang tulo ka ampo, amping ug abante ug katong LGBT. Unsa man to? Lahutay gihapon bisag tungason. Okay? LGBT, lahutay gihapon bisag tungason. Kay kaning pagpangalagad sa Ginoo igsoon, murag nagtungas og habog kay nga bukid, murag Mount Everest bitaw. Usay lisod, maligid ta mo balik na punta. Full of challenge, pero mao lagi na iasa ra man ang mga pagsulay kasakit karon kumpara sa langit pohon kung magpadayon ta. Amen. So again, keep safe everyone. See you next till next time. See you next time igsoon. See you later kung makalugar ko. So ang akong pag-ampo igsoon nga karong adlaw puno sa paglaom, puno sa panalangin, puno sa pabor sa Ginoo ug ang iyang proteksyon magauban kanatong tanan ug ang tanang buhat sa atong kamot panalanginan sa Ginoo. God bless everyone. Again, to God be all the glory.